Maayong buntag mga hikalag igsuon. Hinaot unta nga maayo ang pagmata nimo karon. Sugda nato ang atong adlaw nga puno sa makadasig nga mga pulong. Kini ang programang magahatag og kusog, kadasig ug kasadya sa atong buntag. Ania na karon ang Kasikas sa Kabuntagon. Kasikas sa Kabuntagon. Kauban ninyo ang tingog nga inyong kasaligan, si Sir Bernard Pantaleon, nga magahatod kaninyo og mga tips ug mga kasayuran may tungod sa pag-uma, livestocking ug mga impormasyon sa maayong kahimsong ug kalawasan. Kasikas sa Kabuntagon. Kauban si Sir Bernard Pantaleon. Dalit ka nato sa SED Marketing. Ug karon ato nang sugdan ang Kasikas sa Kabuntagon. Kumusta gamay buntag? Good morning nga kanatong nga tanan. Mayong nga paggabangon ha sa mga nagabangon na karon nga mga oras sa mga kapanyawan. Adlaw karon mga kapanyawan nga Biyernes, weekend. So happy weekend. Pero dunay trabaho pa no. Dunay klase ngadto sa mga lugar nga wa mapiktuhi sa kanang mga pagbaha o binbaka kalamidad. So welcome na sad sa atong nga programa nga Kasikas sa Kabuntagon na pinagi sa atong Kasikas sa Panglawas. Ako gyapon ni si kapanyawan na Bernard Pantaleon. Good morning nga kanatong tanan. O sa mga nag-birthday po dahil karong adlaw, happy birthday kanyang tanan. Many more. Birthdays to come. Okay. Atong isgutan na mga kapanyawan, dalikyatan, ini nga mga pagkaon nga nagapahinay sa utok o memorya. Unsa man ni nga mga pagkaon, importante ni labi na sa mga nagakaedad. Unsa nga mga pagkaon, ato na nga sayron, sa atong nga pagbalik, alam mo biya dia, diniyapon sa tuwang Kasikas sa Kabuntagon. Standby. SED Celebrity Beauty Soap. SED Celebrity Beauty Soap. Kasagaran, buntag yung ko niya. Ako siya ginababad. Ginababad na ako mga 5 minutes bago na ako banlawan. Tapos, after siguro mga 5 days, nakita na ako na naglighten ang akong kuan. Naman ko yung mga milasma sa face. Murag dark spot siya, anak. Tapos, ninglighten siya. Dati man ko, daghat kay kong mga whiteheads o kanang blackheads sa akong nose, dapit. Karon wala na kay, wala naman po siya. SED Celebrity Beauty Soap. SED Celebrity Beauty Soap. Kung kaping adunay insaktong kalami o kaisog, dini na kita sa kaping adunay panyawan. Kape nga na saktong timplada o kalami. Adunay saktong kaisog o kapait. Ang kapeng adunay paglaban. Ang SED Panyawan Coffee Mix. Adunay kaisog sa panyawan herb o katamis sa mangosteen. Number 1 sa mga health benefits. SED Panyawan Coffee Mix. Saktong kaisog o kapait nga mulaban sa kalawasan. SED Panyawan Coffee Mix. Ang kapeng na ay panyawan. Hinimo sa SED Marketing. Kung kahimsog sa kalawasan ng isgutan, SED Panyawan Plus na. Hiniusang mga makatabang ug kusgan nga mga sangkap nga panyawan herb, luyang dilaw ug mangosteen. Anaa karon sa usa ka kapsula, maayo sa kahimsog sa kalawasan. Partner nato sa atong pang-adlaw-adlaw nga dasig sa kinabuhi. SED Panyawan Plus. Hinimo kini sa SED Marketing. No approved therapeutic claims. Padayon ta mga kapanyawan, mga pagkaon nga nagapahinay sa utok o memorya. Adunay mga pagkaon nga dili lang nga makadaot sa lawas, apan hinahinay usab nga nagapahinay sa tuwa nga utok. Ang utok may control center sa lawas. Kung kini kapuyon o binbaka madaot o nadaot, mapiktuhan ang memorya, focus o ang atuang mood. Kung kanunay kanang limtanon, lutang or kanang hinay na magunahuna, basin mao na kini ang hinungdan mga kapanyawan. Tong limtano na bitaw na di nakapukos, hinay nag mga pangunahuna, basig mao ni hinungdan. Kay nagkaon mo sa mga pagkaon nga nagapahinay sa memorya yung masab sa tuwa nga utok. So niya karon na mga kapanyawan ang mga pagkaon nga ngay nga likayan karon magpabiling alerto og maayo gihapon ang atuang panghuna-huna. Number 1, likayan niya nga mga pagkaon. Number 1, matamis nga mga pagkaon. Yung umasab ilim nun.
Mausa na diya kung maghisgot tag iling non soft drinks, no? Kay matod pa ang sobrang asukar mao'y nagapahinay sa brain function o maghatod sa mental fog. Ikaduha, fast food o fried foods. Ang trans fat o mantika mao'y nagapagabagal, no? Sa dagan sa dugo diha sa utok. So, kung sa himuon, doon ay tip diri mga kapanyawan. Kung nga mukaon o pinirito, siguraduho nga presko o bago ang nga mantika o wala kini gibalik-balik paggamit. Mao na bandayanan. Share lang ako ni ako personal naka-experience ko ng mantika bitaw use oil ang tawag, no. Nga kapila na mga kapanyawan gibalik-balik sa pagprito. Na-experiencehan ako ni di lang ko mag-mention og fast food chain. Piniritong manok. Piniritong manok. Gutom po ko niya itong banahon. Alay kaon ko. Builo kog kaon. Aduy-duy. Paguli na kog balay. Bah! Dritso-dritso lubot. Nya ang kulor pag yun. Kaya katong baragatong piniritong sa mantika nga gigamit. O sa fast food chain. Ilado na. Yan ang paborito na sa mga bata. Mauna nga likayan nato ng paggamit na ng mantika nga dugay na gibalik-balik na to. So dapat presko o bago gid ang mantika. Ikatulo, white bread o refined carbs. Pasabutan ng carbs, carbohydrates. Kay paspas kini mo pataas sa blood sugar nga pwede nga maghatod og katulugon yung masab pagkalipong o pagkahilo. So ang tip, pilion ang whole wheat o oatmeal isip alternatibo. Kaupat, processed meat sama sa hotdog, bacon ug ham. Kini adunay nitrates o preservatives nga makapikto sa brain chemicals. So ang tip, mukaon og preskong isda o karning manok, inay mga processed meats. Ikalima, alak. Ang sobrang alkohol ang nagapaubos sa brain cells o memory function. So ang tip, limitahan o panagsalang o mas maing hulipan o fresh fruit juice o tubig. Nga ikaw nom, anang sobra nga pagkakape or energy drinks. Ang caffeine makastress sa nervous system kung masubrahan. So ang tip, duha lang katasa sa kape sa usa ka adlaw. Igo na nga. Ako gani, kausar ako magkape, buntag ra. Nya dili ko ng 3-in-1 kanang stick lang, stick nga kape. Sugar. Pero brown sugar akong gamiton, dili tong white. Kanara sa adlaw. Di na mo po ko mangita og kape. Pagkahapon di na gisag ko magkape kay ngano maglisod kog tulog pagkagabi. Ako may ako na-obserbahan, I don't know sa inyo. Manang esar di ko magkape buntag ra. Magkakape ko sa hapon, doon ay mga mag-uper, pero sa ko lang, kay esar di ko magkape mabuntag. Pero pagkahapon kumain mo, nagalikay kong kape. Mas may pag juice or tubig na lang. Okay? Ikapito, kanang gitawag mga kapanyawan og processed snacks o junk foods. Ang chips, instant noodles o biscuits, puno kini sa mga preservatives nga makapikto sa mood o focus. So ang tip, pulihan sa mani, prutas, boiled corn, isip healthy snacks. Kawalo, parat nga pagkaon. Ang sobrang sodium muhatod sa dehydration nga makapikto sa kini mga kapanyawan sa tuwa nga utok. So ang tip diha, mag-inom og tubig og likayan ang dugang asin o binbaka tuyo diha sa tuwa nga pagkakaon. Ikasiyam, high fat diet o kanang masyadong tabang ang pagkaon, medyo tabang nga pagkaon, no? Nga sobrang ang maghatod kini og inflammation sa utok. Taba, no? Taba. High fat diet. Matambok na mga pagkaon, taba. So ang tip dere, gamiton ang olive oil o galikayan ang mantika sa baboy. Matoy na bitay komedyaan na nga masay gigamit prito aning isda nimo nga mantika. Edible oil. Yan ang imong humba sa gigamit nga mantika. Mantika sa baboy. Kini ako kay lami. Mauron. Joke lang yan, ha.
Ika na pulo mga kapanyawan kanang gitawag og artificial sweeteners. Makapikto kini sa brain neurotransmitters nga responsable sa memorya. So ang tip, kung gusto og pang patamis, mo gamit og stevia o bin baka honey or kanang gitawag og dugos. So mo na mga kapanyawan ha. Ang gitawag og artificial sweeteners. Artificial nga pampatamis. Instead nga kanang mga artificial, gamit na lang ka og stevia or kanang honey. Mga natural nga pagkaon na pangpalinaw pod, pangpaklaro sa memorya nato. O napatay oras. Pero kung mapikihan tag oras sa mga kapanyawan, ato ning ipadayon ugma dinigapon sa tuang kasika sa kabuntagon, pinagi sa tuang kasika sa panglawas. Kabsa na tag oras, salamat kayo sa inyong pagiguban. Handod ugma, ako gyapon ni si Kapanyawan Bernard Pandalion, nagyatod kanato mga kapanyawan sa SED Marketing Incorporated, nga mao kini tigama og tigapudapod sa mga produkto sama na lamang sa SED Panyawan Plus with Mangosteen, SED Panyawan with Garlic, SED Kogon Herbal Capsule, SED Liniment Oil, SED Panyawan Coffee Mix, SED Celebrity Kojic Soap o ang ato ang SED Celebrity Beauty Soap nga bilabol na sab kini sa mga parmasya, butika, drugstore o mga groceria sa inyong tagsa-tagsap-sab ka mga lugar. Hantod ugma, salamat kayo. Amping gyapon tang tanan. Inyong nabati ang atong makalingaw apan makakaton nga tulumanon. Hatod kini kanato sa maayong kabubuton sa SED Marketing, ang kasika sa kabuntagon. Uban ni Sir Bernard Pantaleon. At ang ilang gyapon kini nga tulumanon sa sunod nga higayon sa samang takna ug samang istasyon. Ang kasika sa kabuntagon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.